ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglao. Makabuhay nga adlaw sa tanan, kumusta ato ang life? Dapat always buhay na buhay. Sige, pangandam na kay anian usab ang atong programang muhatod kaninyo og mga dugang kahibalo ug impormasyon alang sa pagbaton og maayong panlawas. Kini dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. Ug una nato tukion ang mga gulay, prutas ug uban pang mga halamang gamot nga naggikan sa kinaiyahan nga dunay dalang benepisyong kaayuhan para sa tuang kalawasan. Atong sayron ang usa ka herbal capsule nga dili lamang usa ka kondisyon sa panlawas ang mamahimong maalibyuhan, kundi magkatabang kini sa pagbatulog himsog nga lawas. Kini mao ang EXL Makabuhay Plus Capsule. Ang EXL Makabuhay Plus Capsule makapalig-on sa atong immune system. Doon na kini vitamin C, usa sa biggest immune boosters of all time. B1, B6, B12 nga mutabang pagsuporta sa biochemical reaction sa immune system. Ang EXL Makabuhay Plus gama usab gikan sa 100% natural ingredients. 17 kamatang sa halamang gamot, gulay o prutas, bitamina o minerales ang masusing giusa diha sa usa ka kapsula aron mohatag og benepisyong kaayuhan sa ato ang lawas. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement usa ka preventive, immune booster, multi-herb and prebiotic food supplement. Hisgutan nato karon ang bahin sa prutas nga kapayas o papaya. Hisgutan nato karon ang bahin sa prutas nga kapayas o papaya. Gawa sa iyang tamis nga lasa ug kolor ang daghang health benefits nga mahatag niini mao'y nakahimo niini nga popular fruit. O sikat siya. So nasayran nga ang pagkaon sa maong prutas makapaubos sa risgo nga magkasakit ka sa kasing-kasing. Diabetes, cancer, makatabang usab kini sa digestion, makapa-improve sa blood glucose control sa mga dunay diabetes, makapaubos sa blood pressure usab ug daling makapaayo sa samad. Ang prutas nga kapayas o papaya may usab nga source sa folate, vitamin A, magnesium, copper, pantothenic acid ug fiber. Duna usab kini B vitamins, alpha ug beta carotene, lutein ug zeaxanthin, vitamin E, calcium, potassium, vitamin K ug lycopene. Ug atong naobserbahan nga karon sagad kanato grabe ang habhab. Unya paghuman magproblema sa pagpagawa sa hugaw, di ba? O kung gitawag nga constipation. Unsa ang mga hinungdan, mga sintomas ug unsay matabang sa papaya niini? Atangi sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Ng sigla ang makulay mong buhay, punuin mo ng siyaha kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Padayon tamang amigo din sa atong programang maghatag kaninyong dugang kahibalo ug impormasyon bahin sa mga benepisyong kaayuhan sa panlawas nga atong makuha gikan sa mga nagkalain-laing gulay, prutas, halamang gamot ug kini hatod kanato sa EXL Makabuhay Plus Capsule.
nga usa ka preventive, multi-herb ug prebiotic dietary supplement nga dunay mga active, powerful herbal ingredients o mga bitamina ug minerales nga gikinahanglan aron layo sa sakit ug himsog ang lawas. Amin ninyo mga friends, usa sa pwedeng maalibyuhan sa prutas nga kapayas mao ang constipation. Unsa man kining constipation? Kini mao ang maglisod ka sa pagpagawa sa imong hugaw nga gahi. Unsa may mga hinungdan nga nung makasinati man tani ini. Base sa pakisusi, gigumikan sa dili regular ang imong pagbawas. Improper diet ang ginakaon, low in fiber, unya dili kayo hinginom og tubig, intestinal obstructions, tumors, sobrang gamit og laxatives o cathartics, hina ang intestinal muscles, pagtumar sa pipila ka tambal, dunay samad ang gawsanan sa hugaw, ang kakulang sa physical activity, ang pag-uol, pagkabalaka o pagkahadlok nakahatag usab og kontribusyon sa paglisod pagpagawas sa imong hugaw. Ang mga timailhan usab kung ikaw dunay constipation, dili ka mahimutang mawadaan og kusog ug maluya, musakit ang tiyan, sakit ang ulo, magputi ang dila, baho ang gininhawaan ug mawad-an og gana sa kaon. Kini nga mga sintomas mawala ra pud ni human nga malampuson na nimong mapagawas ang imong hugaw. Abi ninyo mga amigo, ang fiber nga giingong forgotten nutrient nagpabilin gihapon ang iyang healthful effects, ilabi na sa pagpaubos sa gidaghanon sa fats ug sugar sa bloodstream ug makahimo sa paspas nga pagpagawas sa imong hugaw aron malikayan ang constipation. Ang kapayas o papaya nga dunay enzymes nga gitawag papain nga mutabang sa digestion, usa ka pwedeng kakuhaan og fiber. Sanglit taas ang fiber ug water content niini nga susamang makatabang aron malikayan ang constipation ug mutabang aron regular ang pagbawas ug aron dunay healthy digestive tract. Ug aron malikayan kini, kinahanglan ang dietary management sama sa pagkaon og high fiber diet nga usa ka modified balanced diet nga dunay high fiber content ug kini epektibo kung apila nimo og daghang prutas, nuts, gulay ug whole grains ang imong meal preparation. Inom og gatas og 8 to 10 glasses of water kada adlaw ug himua ang matag meal time nga usa ka relaxed experience. Ayaw pagkaon kung ikaw nibati og kasuko, kalagot, kahadlok ug kaguol. Ug pinaka the best jud ug dili angay kalimtan ang pagtumar sa EXL Makabuhay Plus capsule as food supplement, usa o duha ka kapsula adlaw-adlaw una mo kaon. Ug ana sa mga dunay health conditions, mamahimong tumar og duha ka kapsula duha ka beses kada adlaw una mamahaw og manihapon. Ang EXL Makabuhay Plus capsule dunay mga sangkap nga naghatag og kaayuhang benepisyong dili lamang sa usa ka kondisyon apan sa kinatibuk ang panlawas. Proven and effective dietary supplement, halal certified ug FDA approved. Para sa mga dugang kasayuran ug mga pangutana bahin sa EXL Makabuhay Plus dietary supplement, pwedeng tawagan ang numerong 0907-968-0085. Ang EXL Makabuhay capsule mapalit sa mga butika diha sa inyong dapit. Ug syempre mga amigo, una ta magbulag-bulag, aniyan usabong usa ka buluwanong pulong alang sa tanan. Kinutlo gikan sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 2. Itumong ang inyong pagbati sa mga butang sa itaas, dili sa mga butang sa yuta. Hinumdumi mga friends, dili makumpleto ang ato ang adlaw ug ato ang kinabuhi kun wala ang Dios sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Hangtod na usab sa sunod higayon mga amigo, mag-uban-uban gihapon ta kanunay ha, aron maghisgot sa mga kaayuhan para sa atong panlawas. Kini si Ate Ging dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kanunay kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa Makabuhay Plus Dietary Supplement. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig,
makaaptik, makabuhay. Santo